Usa ka habal-habal driver ang patay human gidunggab kini sa makadaghang higayon sa usa ka hilit nga lugar sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Nakaalerto si James Paulo Yap. Dead on the spot kining 39 anyos nga lalaking habal-habal driver human gidunggab sa makadaghang higayon sa wala pa mailang sospek sa Purok 8 Upper Puerto sa Cagayan de Oro City pasado alas 6 sa gabi adlawng Huwebes. Doon natin siya nakilala doon sa ID niya kasi nandun pa rin sa crime scene yung mga ID niya. So it's a mere murder talaga yung ginawa. Kasi multiple stab wounds din yung nakita sa katawan niya as per so-called. Nakita ang patayng lawas sa biktima. 200 metros ang gilayon gikan sa iyang motorsiklo. Sumala sa mga residente nga naa duol sa nahitabuan. Wala sila'y kasikas nga nadungog una pa man ang insidente tungod ngit-ngit sab ang lugar. Tanang alas 6 ko rin na ingon ra nga mga igtabang mora sa nadunggan. Nahadlok ko ni sulod mi. Pasigas suga. Nagdunggab gid siya. Blanco pa ang kapulisan sa kung kinsa ang responsable sa krimen. Apan posible kuno nga away sa iyang trabaho ang hinungdan sa krimen. Giimbestigahan karon sa kapulisan ang ulahing pasahero sa biktima. Nanawagan sab sila sa mga adunay kasayuran sa krimen nga makikalayon sa ilang buhatan. Ang alleged nila is yung tao daw is marami daw talagang parang nakakaaway. Actually even yung asawa niya is nasabi din niya na may mga kaaway din daw yung asawa niya. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.